Mayang adlaw nga Sabado, mga higala, ani anasab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Trash to Cash program sa Siquijor Provincial Science High School malampuson nga napahigayon. Welcome to Siquijor Provincial Science High School! Ipadayag sa mga senior high school students sa Siquijor Provincial Science High School ang ilang pagkamamugnaon pinaagi sa gipasiugdang Trash to Cash program diin nakamugna ang mga estudyante ug kadaiyang mga furnitures ug ban pang mga butang pangdekorasyon nga ginama gikan sa mga mapuslan pang mga basura. Pabulukon talag sa ug makabilib ang mga produkto sa estudyante, diin ibaligya nila kini sa mga katarunganong presyo. Nag-andam usab og lamiang mga tambal sa kagutom ang mga estudyante nga gihunno pagayud. Ang maong inisyatibo sa nasangpit nga tunghaan nga gipanguluhan ni Arvin Magpiong ug giorganisa sa magtutudlo nga si Aizel Kidlat subay sa Earth Day 2023 nga adunay temang Invest in Our Planet. Sanglit dili man ulahi aron sa ulugon ang maong okasyon tungod kay ang pagpakabana sa atong kalibutan gapadayon man. Tumo og tuyo sa pahigayon nga mas muayo pa ang pagdumala sa basura sa nasangpit nga eskwelahan diin gilantaw nga mapiminipresyoan pod niini ang mga silinganang komunidad ug tukma kini sa gihandom nga pagpalig-on sa spirit of voluntarism ug panag-uban. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ito si Maris Lagubo. Pasalubong Center gibuksan sa lungsod sa Valencia, Negros Oriental. Mga lami na local delicacy, herbal na tsaa, souvenir items ug laing pang mga produktong gigama sa mga Valencianon ang mapalit sa mga turista sa bag-ong gibuksan na pasalubong center sa Valencia. Gibuksan ng pasalubong center na nahimutang sulod sa Municipal Tourism Office kaniadtong ika-5 sa Mayo. Matod ni Mayor Edgar Teves Jr. usani sa paagi sa lokal na kagamhanan aron matabangan ang mga producer sa Valencia na mahalin ng ilang mga produkto. So we're trying to showcase the different products in our municipality. Makita ninyo kung unsa ka creative ang mga Valencianon. We're trying to promote other products also. Katong ato mga weaving gikan sa Barangay Malabo. I would always want local suppliers to have a place where they can go and they can, display their products. So this one is a reality na get to that dream. Niabot sa 21 ka local producer o manufacturer ang nisugot na ibaligya ang ilang mga produkto sa pasalubong center. Matod ni Municipal Tourism Officer Des Tilos Jr., libre ang pag-display sa mga produkto sa pasalubong center ug ang halin idiretso og remit sa mga producer. Abre ang pasalubong center matag adlaw. Giatol ang pag-abre sa pasalubong center sa selebrasyon sa Chada Valencia Heritage Month karong Mayo. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Ang Anti-Red Tape Authority o ARTA milusad sa ilang Eastern Visayas Regional Field Office sa Cebu City. Opisyal nga gilusad o giinaugurahan sa Anti-Red Tape Authority o ARTA ang ilang Eastern Visayas Regional Field Office nga nahimutang sa 3rd floor NFA 7 compound Banilad, Cebu City niadtong Biyernes, Mayo 12. Ang Eastern Visayas Regional Field Office adunay operational jurisdiction alang sa duha ka rehiyon nga mao ang Region 7 ug Region 8. Ang ARTA mao ang ahensya nga gitahasan sa pagmonitor, pagrekomenda ug pagtabang sa mga ahensya sa gobyerno sa mga inisyatibo nga makahimo sa ilang mga proseso nga mas paspas ug mas efficient. Ang inaugurasyon sa buhatan gipanguluhan ni ARTA Director General Secretary Ernesto Perez ug Deputy Director General Yusek Gerald de Vinegracia uban sa mga opisyal ug empleyado sa ARTA Eastern Visayas Field Office. Sa iyang mensahe, giauhag ni Secretary Perez ang mga ahensya sa gobyerno nga magtinabangay padulong sa usa ka gobyerno nga nakasentro sa mga tawo nga nagpatuman sa paspas nga paghatod sa serbisyo ngadto sa transacting public. Gitambungan usab ang maong aktibidad sa mga regional director sa mga nagkadaiyang regional line agencies sa Central Visayas. Ug ania usab ang Maayong Balita sa Bohol. Ang mga ganahan mo suroy o mangitag lingaw, nganong dili man ninyo suwayan ang Dimiyaw. Nahimutang 39 kilometros gikan sa Tagbilaran, ang Dimiyaw daghang gitaguan nga lingaw kaayo nga kasuruyan. Sa imong pag-abot sa sentro sa lungsod, ang kabalaan sa karaang bato nga simbahan dili gyud ikalimod. Gihalad alang ni San Nicolas Tolentino, ang Dimiyaw nga simbahan usa sa mga labing karaan ug gani sa dagway pa lang
ug sa kinulit nga bato nga design, makahinumdum ka sa kakugi sa imong mga katiguangan. Ang ermita ruins makita pila ka lakang gikan sa simbahan. Kini gituuhan nga minteryo nga karaan, kay isigon sa gitudo sa mga pari, kung mamatay man, angay anha mahiluna sa landong sa simbahan. Ginama sa kinamada nga bato, ang katingad-an nganong gagmay ang buho nga dili gyud mo arang kun dinhi ilubong ang tao. Kung sa makapagto nga kainit gusto mo og pabugnaw, sa ingkumhan damagan og pahangog falls kamo sa usaw. Kining tulo ka waterfalls, pipila pa lamang karon ang nakaligo og nakahumol-humol. Gusto nimo ang lapad og taas nga panglantaw? Sa katugasan og Taytay Hills kamo duaw. Didto ang panoramic view sa bukid ug dagat imong maaninaw. Sa huy-huy nga bugnaw ug sa dapit nga mingaw, sigurado gyud nga ang kahingawa mahanaw. Ug human sa usa ka adlaw nga paglatagaw adto sa fruit stall sa balbalan, pangit sa watermelon nga ang katamis hilabihan. Dili pa kaya sikat ang dimiyaw nga suryanan, mao nga labong mingaw pa, mas maayo gyud nga ikaw makauna. Gikan diri sa Dimiyaw, Bohol, alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.